Psalms Transformation. Abli kini matagabi no. Usually alas 9 sa gabi pero late ko naka live stream because testing ko sa ko ang earphone no. Kay first time na ko ni gamit ang earphone. Anyways, abli kini ang atong channel sa mga naggugma o sa mga naay relasyon. Love and relationship. So ang atong pagahisgutan karong gabi una, dili na ta maglangay-langay, ay sa dili pa dai kumusugod, may gabi din na sa inyong tanan. No? Ilabi na sa katong nangatulog na, good night po. So, sa katong mga gatikaw-tikaw pa, palihog tune up sa kuang channel para makakita mo sa akong live stream kada gabi. Ug may buntag po din ha sa ato ang mga paisano no nga naa sa gawas. Shout out po din ha ka Edgar Flores from Bayawan. I think naa siya sa Australia no o sa Amerika ba o Canada ba no. Same as with our neighbor here si Aldit Tagakay. Shout out din ha bay. Ayo-ayo mong tanan and all the OFW, ayo-ayo mo tanan og anaa mo sa ako ang mga pag-ampo kanunay. So, magpadayon ta mga papang, no? Ang atong topic is breakup. So, unsa manggid kini ang breakup sa usa ka relasyon, no? Tigali makaingon ta sa tong kaugalingon nga, kana maunay panagbulagay sa usa ka relasyon. O kanang breaking up, o kanang pagbulag sa usag-usa, mao kana ang ending na sa ilang relasyon, no? Nga gihuman na nila ilang relasyon. Human na ang story sa ilang relasyon tungod sa mga rason nga nagpaluyo nga wala sila nagkaulunay sa usag-usa. No, ana no. Unsa pa? Ang breakup is mao ang pagdesisyon sa kaugalingon nga dili na siya mopadayon sa iyang relasyon ngadto sa iyang uyab o ngadto sa iyang bana o asawa tungod kay sa dakong problema nga mga ila na hiaguman, no? So, nga dili malikayan pod usahay. So, mga sample ni ini o sitwasyon no, nga makita nato unsa man sa atuang katilingban o sa atuang community. So, usaan ni ka mga biktima, kita tanan no, most especially katong nakaagi na og relasyon, no? So, sa mga estudyante, sample sa mga estudyante, kalagmitan magbulag tungod kay dili sila makasupport sa usag-usa dayon or dili sila basta-basta maka-communicate sa usag-usa tungod kay gihurangan sa ilang mga ginikanan kay minor pa no o underage pa sila dili pa angayan. So mo na magkabulag no sahay ang ginikanan mo mumando nga i-stop ang usa ka relasyon para dili madaot ang iyang pag-eskwela. So para japon sa kaayuhan no. Sample, another example of breakup. Kaning mga ka-office mate usahay no kanang katarbaho nato o katarbaho sa mga na nagtrabaho sa usa ka opisina, pribado man o sa public no. Napoy mga instances nga magkarelasyon na sila. Pero ang ending magkabulag lagi kay tungod kay sa mga marites no sa mga pressure nga naa sa gawas no nga dili malikayan dayon maoy mutukmod kanila sa pagbulag sa usag-usa o aduna may mga problema sa personal nilang mga kinabuhi no so magkabulag sila. So katupong mga adugay na nga relasyon nagkarelasyon no wala day assurance ni no magkabulag pa gani o bisan katong nangaminyo na magkabulag pa gani no ana ngano dagway ug unsa dagway pagkaunsa no muna atong pagatuki una siya para mahibaluta unsa ni siya kabahin. So niadtong mga sitwasyon nga akong gihatag mga estudyante na sa trabaho o katong mga dugay na nagrelasyon actually naana siya 5 kaang-ang sa panagbulag, 5 kaang-ang sa panagbulag. So, unsa man kini ang 5 kaang-ang sa panagbulag? Mga papang,
Una is denial. So daghan kay nakabulag ani kani ginaingon nga denial, no? Kay ngano, daghan kaayong mga lalaki nga naanay uyab pero mo deny pagod nga walay uyab. Vice versa na rapo na ano na po mga babae nga bisan naanay uyab mo deny nga wala pa siya uyab. So pag nabalaan sa iyang partner o sa iyang uyab, ati piti nga nag-uyab sila dahil nakig-uyab po dahil ito siya dito denial, no? Nakig-uyab po dahil siya dito sa pikas. So maoy hinungdan sa ilang pagkabulag o pagkabungkag sa ilahang relasyon. So paman, naad ang usapod ka ang nga mabutang nga magkabulag sila, mao ang kaning magbaton ang tao og kalagot sa iyang uyab, no? O sa iyang bana og asawa, no? Magbaton siya og kalagot. Kani magud ang kalagot, dili nato ni siya kanabang unexpected ni siya ba, mutumawar ni siya. Pero kung ato ni siyang tubayan, dira na ang problema. Kay makapasakit mo ka og tawo. Sample sa relasyon na sample lang uyab ni ingon nga kinsa man tong asa man kagikan kita mo kunin mo nagkuyog kag bayad sa Tiangge, pero actually wala to sila relasyon, miga ra sila, no? Dahil ang laki na iritar unya ningon ang bay imo kong gi uwat, imo kong giuwat, no? Dayon mao na to'y cost. Imo kong giuwat de kay naa pud kay lain anana. So daghan kay istorya nga dili mauno nga suspicious nga mga istorya nga maoy nakabutang sa ila sa panaglalis. Then ang lalaki naglagot muna na dapatan ang babae. Dayon mao na to'y cause sa ilang panagbulagay. Unsa pa? Kaning gitawag nga kaning mga promiso, no? Promiso kanang mayon nga mohuman sa kog eskwela, man sa gitag eskwela ana dayon or long distance relationship, no? O ganang mga pumiso nga dili matuman, magka napo na cause sa panagbulag, no? Labi na kaning long distance relationship. Kani pong depression, no? Kaning nag-uol ang usa nila no nag-uol tungod kay wala sa ka-expect nga inana ihang mauyab. Bisyoso, adunay or chicks boy or nga dili na niya ma-manage sa iyang kaugalingon. Munang iyan lang po naka-decide siya nga mobiya. So no, depression. Unya ang lastly is gitawag nga acceptance. So usa mo pag gidawat na kaniya usa ka uyab o usa ka bana og asawa, kinahanglan yung una-unaon nga na-accept na ninyo ang usag-usa, no? Kabalo sa relasyon ang lalaki, frankly speaking, lami kayo mo diskarte pag gadiskarte pa siya sa babae, no? Lami kayo buhaton niya ang tanan, ihatag niya ang tanan sa babae, ipakita niya tanan unsay maayo. Pero at the end, ang nahitabo kabalo mo unsa? Pag nagkauyab na sila didto na nigawas na ang tinuod nga batasan. Di ba? Di ba mga papang mga experience muna nato o experience na sa ako ang kinabuhi mismo o sa inyo ha po dagway, no? Experience mo ana. Common kay na siya nga experience nato sa kinabuhi, no? Na pagkaibog ta og babae, mostly ang lalaki pag maibog babae, sus buhaton gyud ang tanan. Wala gitambunan ang iyang tinuod nga pagkasiya, no? Para ma-impress ang usa ka babae dahil maingon ang babae nga okay dahil siya. Sa nakita sa babae, okay dahil siya, maayo dahil siya. Sus, pag-uyab nila, salbahis dahil ito kay pagkalalaki. So dito ng krimen, baling sakripisyo sa babae nga nung gisugot niya ang lalaki. Muna mga girls, no? Mag-amping ta atong panidan, inyong panidan pag-ayo ang usa ka lalaki kung worst bagod siya, no? Taas pa kayong panahon nga gihatag sa inyo para maghuna-huna kung unsa ba siya, okay ba siya, compatible ba mo
iyang kinaiya maayo ba o wala ba say bisyo, basi grabe ang bisyo, gitaguan lang. No, inyo po nang klaruhon sa inyong kaugalingon. Kay kami nga mga lalaki, dasmag raman mi. So kamo mismo, mo medyo lalum-lalum ang inyong pangunahuna kung okay ba ang usa ka lalaki nga inyong pagadawaton sa inyong kinabuhi. So mao katong mga ang-ang no, 5 ka ang-ang sa ato ang kinabuhi. Sa ato ang sa inyo sa pag-break up sa usa ka relasyon. So kung ato na siyang pamalandungan ang tanan, excuse me. Okay. Excuse me, kay mura ko nadunla no. Okay mga papa, continue ta no. Kung ato na siyang pamalandungan ang katong akong gipang istorya no, katong ma-experience, katong mga ang-ang sa panagbulag, 5 ka ang-ang sa panagbulag. Masamarize na to tanan no, nga kinahanglan jud ta nga maantigo ta mo attach ug mo detach if ever manggaling nga makadesisyon ta nga mubulag ta niya. Kaya ang sa relasyon manggod mga papang, duha na kabutang. Mo attach ka niya or mo detach ka niya. Biskan naa na mo sa relasyon duha, no? O wala pa mo sa relasyon duha. No, mo na balantayan kay na no. Kung mo attach ka niya, siguro nga andam na ka budawat sa tanan, no? Sa circumstances unsa man siya, kinsa siya sa iyang kinabuhi, no mga papang no. Munang dili ni siya sayon ang pagsulod sa usa ka relasyon, no? Kay basig sa tungaan o sa ulahian o sa permiro pa nga kamo duha basig magbulag na mo, no? Ana, so kinahanglan learn to attach, how to attach and how to detach. Pangandam lang na papang no, kay kabalo ka once nga dili makaandam ang usa ka tawo sa iyang kinabuhi no, sa iyang relasyon sa iyang kinabuhi, labi na sa iyang uyab, sa iyang asawa, ang mahitabo kabalo ka ma-worse ang usa ka tawo, delikado ang usa ka tawo no. Kay ngano mag-uul siya pag-ayo, ma-depress siya pag-ayo, dahil what if kung wala siya kaduulan? Dito na. Musulod na siya sa dili mao. Nga gitawag na to nga bisyo. Nga gatuo siya ang bisyo, makatabang niya, where in fact, gitiwasan di ay ang iyang problema and he or she is being hooked by her or by his vices nga lisod na siya mugawas. Abi niya makatabang to through na addict na hinuon sa iyang bisyo no, bisan unsa klase nga bisyo nga iyang gisudlan inana no, lisod kayo. So kung panahon nga mo desisyon ka nga makigbulag ka niya, na kay desisyon sa imong kinabuhi, mangita po kag advice no, nga unsa pod okay ba ni siya friend, okay ba ni friend, close ni mo nga friend nga masaligan nimo, okay ba po ni siya, okay ba ni akong buhaton, and then ibalansi sa laa kung unsa po'y maayo nga buhaton. No, kay kana imong pinaka close kay nga friend, mutambag jud na siya nimo. No, tuohi ko mutambag jud na siya nimo sa minaayo. Ayaw duol atong barkada nimo nga adunay mga bisyo. Kay dili man na sila ang ila tabang ana puro ra binuang pod no. Duol atong mga maayong tawo nga imong amigo para ma-advisean po ka og mapaluapan ang imong gihuna-huna nga desisyon unsay maayo. Ana na siya mga papang no. So atong pamalandungan kanunay nga let us learn how to attach and how to detach. No, ana na siya. Kinahanglan kabalo ta ana. Kung maghisgot ta og panagbulag o maghisgot ta break up sa usa ka relasyon. So sa atong pag-istoryahan na ron mga papang, so siyempre, may ta sa atong kaugalingan
pang Papang Sam, unsa man jud kalabanan pangutana no, so unsa man ang akong buhaton o unsa man ang akong himuon kay gibulagan mo ko sa uyab na bulag man mi ana no. So mo ni ang imong himuon. So muhatag ko og 5 ka kuan kabuta nga pwede nimong himuon sa imong kinabuhi. Kung ikaw gibulagan, kung ikaw ni bulag, kung kamo duha desisyon nga gabulag. So una, imuhang i-recognize o i-acknowledge ang imuhang feelings. Kinahanglan imuha na siyang masaysay sa imong kaugalingon, makita sa imong kaugalingon nga makaingon ka nga matay guul kaay ko pero kinahanglan ako ud sa bulagan kay nagguul kay ko sa akong kinabuhi kumupadayon ko niya ako ang alaot no mana ka ako ang alaot tungod kay inana siya bla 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 no daghang rason so mo nang imong i-acknowledge imong feelings nag-uul ba ka nalagot ba ka ana no kinahanglan jud na siya kayo nalipay ba ka so kung dili ka mahimuot sa imong pagbati so then kinahanglan buga makagdesisyon para imong masolusyonan no ikaduha kinahanglan mugahin ka og oras sa imong kaugalingon before ka mo decide nga mobulag ka niya pagahin sa og oras sa imong kaugalingon pagpamalandong sa tagaig time pamalandong dayon usa ka mo desisyon kay kanang panagbulag nga imo po siya dayon mo decide po ka nga mga mubulag niya ang kalagmitan na kabalo ka imong gihatagan og rest na imong kaugalingon kay paghuman na ngita na po kaglain dayon insigida kay hulipan nimo o gitawag nga panakit butas no ganahan ka makigrelasyon na pud og uban kay para mahulipan imuhang tag-uul which is not good no dili na siya maayo kay ngano imong gitiwasan imong problema wala pa gani ka kasulbad sa imong karelasyon sa una unya magkigrelasyon na pud ka sa uban ay tiwasan nimo na imong problema na dili ka kasulbad until such time nga mahimo na siyang cycle sa imong kinabuhi nagsige na lang ka bisan kinsa na lang nga lalaki ang imuhang mapaingnan no na dili na siya mao kinahanglan hatagan nimo time ang imong kaugalingon sa pagpamalandong before you will decide no okay papa ikatulo unsa man ang solusyon be patient ano human after no maka-decide ka nga bulagan nimo siya kinahanglan kabalo ka mo pasensya taas imong pasensya ayaw dahil imong bulag na mi mag-uyabon ako sa katong usa dili man na inana the same thing will happen no o the same problem will happen kung inana ang imong style sa pag ano imong style sa imong relasyon no pag tinguha sa usa ka relasyon so mao gyapon nga problema ang moabot sa imong kinabuhi so kinahanglan mapasensyahuso ka nga makakita kag tawo nga right guy para nimo ana na siya mga papang kinahanglan naa good tay pasensya no dili dayon ta direkta nga mo desisyon taas pa nga puntahon nga natay pasensya para makakita tag sakto og tarong nga lalaki para sa inyo ano ana na kung ikaw usa ka babae inana po na so same as with sa lalaki bisan ang lalaki magidiskarte ang lalaki maniid po no maniid po kung okay ba ang babae o taas pud ang iyang ilog pasensya para mailhan pag yun niya pag-ayo pud ang babae ana vice versa na mga papa so kung nagpulag na mo sa imong uyab ayaw nagsigig sunod-sunod niya kung nagbulag na mo no kay ngano kung magsigig kag sunod-sunod niya mura wala na imo na klaro kung nagbulag na ba mo duha o wala no kinahanglan klarohon nimo nga nagbulag mo then imong feelings imo lang i-let go na nimo siya no dili na kaingon nga
kabulag mo sige pun kag sunod-sunod na unsa man na nga description unsa man siya nga unsa man nato na pag-explain na no unsa kay naibog pa kaniya dayon dili ka ganahan nga mahilayo siya sa imuha bulag na madagway mo so kung bulag na mo ayaw na og sunod-sunod niya imo na dili na nimo siya sige sundon i-let go na nimo siya dayon tagaig time imong kaugalingon no tagaig time imong kaugalingon tagaig freedom imong kaugalingon usog nga makakita ka og kahayag sa imong kinabuhi no sa imong kinabuhi og makapili na pud ka usog sa sakto nga oras ug sa sakto nga higayon ug sa sakto nga tawo nga imuhang gipili ana na siya so kinahanglan lastly no kinahanglan akseptaron nimo ang inyong sitwasyon nga nagkabulag na mo, di ba? Kay atong topic kon is kabahin magpanagbulag. Kung nagkabulag na mo, akseptara. Kay kung dili nimo na ma-accept ron, ma-accept, ang mahitabo, magsikag balik-balik niya. Magsikag sunod-sunod niya nga wa ka kasabot sa imong feelings. Munang kung na-accept na nimo, punay time nga kabalo na ka mulit ko niya. Ana na siya. Ayaw guna-una nga, wala na ko, hopeless na ko sa akong kinabuhi, kung wala siya sa akong kinabuhi, maghikog ko, no? Naapoy na nga, nangahitabuan na nga, naghikog, sus, baling luuya, walay naka-advise mo lang, lantaw mo diri sa akong channel, Sam's Transformation, kabahin ni siya og love and relationship, para may idea mo sa mga butang nga kabahin inana, nga dili kayo, katong nihikog, wala gudagay ito naka-advise nila, no? Katong nagbisyo nga na inisulod ng bisyo kay gibian sa iyang uyab dahil nadayon na hinuon sa iyang bisyo niya nahimo siyang addicted sa iyang bisyo no o nahimo siyang aggressive nga tawo nga manakit na hinuon siya tungod kay gibulagan sa iyang uyab no sige na lang sa kaguol inana no iritado na siya kayo so kung maminaw mo dinhi sa ato ang channel Sam's Transformation abli kini tanan no kabahin kini og love and relationship para aduna tay giya og ano day tay idea nga atong mapupo no o makuha so ana again imong upscript karon ang usa ka sitwasyon nga nagbulag na mo and then imong trabahoon ang pag detach sa iya imong buhaton akseptaron nimo din para imong matrabaho nga muhilayo na kaniya no matrabaho nimo nga muhilayo na kaniya para maka move forward po ka sa imong kinabuhi ayaw ingon papa nga magbulag mi wala na ko ayaw ana there's still hope sa imong love life no kung magbulag ka makabulag ka sa usa ka tawo nga unsa magaling ang inyong mga problema abli pa ang ubang mga pultahan o kasing-kasing para nimo nga makasulod na pud ka og lain nga relasyon no inana basta kay tarungon lang nato ninyo pagdala ang inyong karelasyon sa una ug tarong kung ganan mo bubulag tarungon na po ninyo pag-istorya pag kinahanglan moabot mo sa punto nga magkasinabtanay until kay para kamo duha both sides adunay hope, adunay future pa no sa inyong kinabuhi, no? Makaingon ka nga at least tarong ang akong pag-istorya niya, at least tarong ang akong panagbulag niya. So, kung maabot ang panahon makarelasyon ka, for sure, tarong pud ang imong pagdala sa inyong relasyon. Ana lang mga papang no. So, daghang kayong salamat no sa inyong oras. So, inana kanindot ang atuang kagabihion no kung maminaw ta diri sa Sam's Transformation channel about love and relationship aduna tay mapupo aduna tay masunod nga maayo ug aduna tay mga anggulo nga makita sa atong kinabuhi nga unsaon nato pagdala no kay kani ra bagong mga tapika wala ni sa eskwelahan no walay subject nga love and relationship wala no ug kini pod talagsar kay amigo nimo mo istoryani. Magkaistoryahan na lang mo kung seryoso na ang sitwasyon nga nanginahanglan na sa tabang.
No mo nang ako ning gipaambit kaninyo ang ako ang idea no kabahin og love and relationship. Ilabi na sa atong topic karon nga break up no. Kaning pagbulag ba kabalo mo mga papang sakit kay ini sa katanan no. Pulong pagbulag kay kung huna-unaon gyud nato wala gyud ganahan makigbulag sa iyang uyab o sa iyang bana o asawa ba no? Ideally speaking no. Kaya no lami kayo ang mahigugma. Lami kayo ka nang naatay relasyon. Munang kumiyong tagbulag sa sakita aning pait kayo ning kinabuhi Mostly aning magbulag third party gyud dayon. Third party mo gyud na siya. Una gyud na siya dayon nga mubuto dayon sa relasyon nga mao hinungdan sa panagbulag no. Kay kanang mga bisyo o unsa pa kinaiya madaladala pa na sa taas nga panahon. Pero kung sobra na pod ang ending bulag na pod sapon no. So mo na to mga papang inyong nang napaminawan ang ako ang sentimento kabahin og break up no. Manginaot ko nga anduna pod mo'y napupo og aduna mo'y madala sa inyong tagsa-tagsa kakaugalingon kabahin og love and relationship no. Kabalo ko unsan na dugay mo nga level sa inyong karelasyon din na. So at least namoy idea nga inana day na siya. So ana mga papang no malipayon kay ko nga nagpahulam mo sa inyong mata, sa inyong dalunggan, sa inyong presensya karong taknao, karong higayuna sa ako ang channel no. So daghan kayong salamat. Usa ko musirado sa ako ang channel mga papang karong gabi una. Kung bago pa mo sa akong channel, palihog subscribe, pinuta lang ang bell button para updated mo sa ako ang mga videos no. Sam's Transformation. Daghan kayong salamat mga papang sa inyong pagpaminaw. I love you all. Good night. God bless us all. Bye bye.